Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ug sa mahal nga Berhen Maria, Berhen sa Carmel, nga unta ang kalinaw, justisya, kamatuoran, mao'y maghari sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato untang mga leaders magpakabana kanunay sa tinuod nga panginahanglan sa katawhan, dili sa ilang politikanhon lamang nga mga pangandoy. Ato sang iampo ug pasalamatan ang ato mga kaigsuonan nga nagsigig sa tabang nato pinaagis pagpamalit sa atong mga raffle tickets sa atong fundraising para matuman ang atong kapistahan ug ang atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga makaayo sa ilang lawas ug kalag. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya pasayloa ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliyopo, ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makalawas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni atong walay laing kadangpanan. Ang Ginoo miingon,
Himuon ko silang matinuohon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo. Mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipri nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Ang akong magpahayag sa imong kadaykanan. Kaluy-i ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Ania mahimuot ka sa katarong sa kasing-kasing, ug sa kahiladman ako, gitudluan mo ako sa kinaadman. Linisi ako sa sala, pinaagi sa isupo, aron ako maputli. Hugasi ako, ug mahimo ako nga puti kaayo. Ang akong baba magpahayag sa imong kadaykanan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagi
kaninyo manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, "Pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug motaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inigabot na sa panahon hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagyo kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sa gi-warning ni Kristo kuyog sa gahom nga iyang gihatag sa iyang mga 12 ka apostoles, iya sa sila giwarningan nga kanang gahom nga inyong gidala nga makapapahawa og yawa, makaayo og mga masakiton, makapasikat gina ninyo. Pero naay mga tao labi na gyud ang mga authorities dili malipay, mao nang kontrahon mo, ipapriso mo, lutoson mo, latoson mo, patyon pagyod. Kamo, sugot mo, tagaan mo gahom, makapapahawa kag yawa, makapaayo kag masakiton, pero presohon ka. Bitayon ka. Sugot mo, dili. Dili dayon. Pero tagaan lang kag gahom nga makapapahawa kag yawa, may kay kamutabi, kunya makaayo kag masakiton, sugot mo. Masugot dili. Sugot. Sugot. So kani di ay gahom kining abilidad sa pag-ayog mga masakiton either by gahom or by abilidad sama na mga doktor, sama na sa mga kwak doktor, ana makaayom na sila. Kana ding maong abilidad, apil na ng pagpapahawa og yawa, sama ng exorcism, dili pa din na timaan nga kita tinuod nga nagsunod ni Kristo og tinuod nga maluwas. Kaya ang giingon ni Kristo dire, so yung giingon niya, itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon o patyon. Ang mga ginikanan, mopatay silang mga anak,
ang mga anak makigbatok sa ilang ginikanan, nya mo patay, dumtan mo sa tanang tao. Inigabot na ning panahon na ningon Diyos Kristo, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kanabang mo padayon ka sa imong pagsunod ni Kristo hangtod Diyos kamatayon. Kay dili man makaali nato ang atong gahom nga gihatag ni Kristo kanang atong pagka maayong mohimog milagro, kanang imong pagka maayong mo explain, may mo tabi nga mura ka og makapa-attract yung kag mga tao, kanang imong abilidad sa pag-manage og mga unsa diha nga mga kalihukan, nga dagkong kalihukan ma-manage gyud, apil na ng paghimo aning mga projects nga mahitabo gyud, dili pa na siya timaan nga luwas na ka. Lingiyay mong tupad mupadayon kag palit og raffle ticket. Inang padayon ka. Kana unya para ba ni kutob sa July 25 unya 10 days so 15 days pa pila na atong halin. Uy, salamat day kay gahapon no nahalinan tag 2,100 ka tickets. Dako ana tong halin gahapon, di ba kanimo bahaos karon? 38,571 na ka tickets ang atong halin. Pakpak, salamat kayo. Available pa ha ang among GCash, available ra gyud kaayo nya kaning atong bank accounts. Available sad kaayo. Nya pwede sad kwarta padala. Sige, padana mo karon kay aron mahuman dayon ni, mahurot dayon ni siya. Pero naapatay mga 200,000 ka tickets nga wap mahalin. Ug mahalin ni nindot kayo. Pero dili pa na assurance ha nga luwas na ta ang pagpadayon. Unya, dinhi des kalibutan basta mosunod tas Ginoo mao na sa ni ikaduhang kamatuoran. Lisod-lisoron kita sa mga leader sa kalibutan. Lisod-lisoron dili pwede nga butangan tag red carpet kun mo buhat yung maayo din sa kalibutan kanang hustisya, kamatuoran, kaangayan, kabalaan sa kinabuhi. Ug mao ginay atong sundon, dili ta bukharan og red carpet para mo paso ka og pakpakan, prisuhan, panglutos, pagdaog-daog, kontrahon ta. Nya, lingian sa dimong tupad. Ing na malipay kag sigihan kag daog-daog. Ing na kano. Ing na malipay ra kag daog-daogon ka. Na siya. So ang timaan di ay ang timaan nga klaro-klaro yung timaan nga nagsunod tas Ginoo kana di ay daog-daogon ta dinhis kalibutan. Mao ginay unang timaan. Unya kanang nagsigig daog-daog mao na sila'y mga yawanon. Sa pamilya pananglitan, kung ang anak sigihag kasaba sa inahan, kinsa may nagsunod sa Ginoo, ang anak o ang inahan? Sigihag kasaba ba? Gamayng sipyat, hapak dayon, sigihag saway, sigihan og sugo. Kinsa man roy nagsunod sa Ginoo, ang anak o ang inahan? Kusgan. Unya ko ng anak porting tapulana. Portig yung tapulana. Unya ang inahan, sige lang yung alagad, sige alagad. Kinsa may gasunod sa Ginoo? No na. Kibaw naman dahil mo. Unya dinhi sa simbahan, ang pari, nangapagaw na lagsigig yung awhag nga, pamalit mo raffle ticket kay ang atong project, atong bayran. Unya, ang mga parishioner magduko-duko lang yun kanang di lang yun kay sila mo palit nya
libakon pa ang pari, nya sige ang pag-ingon, hain ka na niya gisud ang kwarta, basi gibulsa na niyang iyang solicitation, libakon pa gyud, daoton pa gyud, kinsa maroy gasunod sa Ginoo? Kinsa may padong sa impyerno? Ang parishioners, nga wa mo tabang. Di ba? Online o territorial. Unya ron kung ang parishioners muantos gyud di nahapit mukaon, kausa na lang mukaon sa usa ka adlaw kay iyag yung ipalit og raffle tickets ang tanan niyang kwarta, hasta iyang mga TV, refrigerator gipamaligya na kay ipalit gid niya raffle tickets hangtod nga ang iyang katri iyan ang gibaligya nya, maghigda na lang siya sa salog. Ang iyang mga beddings iyang gibaligya, maghigda na lang siya banig nga hait kaayo. Kinsa man roy nagsunod sa Ginoo? Ang pari o ang parisyoner. Ana, di ba? Kay nagantos naman para sa kaayuhan sa katilingban. Karon, diha sa impeachment sa Vice Presidente, kinsa man roy gasunod nila sa Ginoo? Ang gipa-impeach o ang nagpa-impeach? Yeah. Kinsa man ro nila gidaog-daog, kinsa man nila nagantos, kinsa man ro gipapriso, kinsa may gibutang-butangag istorya, ang Duterte's group o ang Marcos group? Duha na malan ni kagrupo kay ang Pinklawan ni apil na mas Marcos group. Kinsa man ro'y nagbutang-butang og mga kamatuoran kuno. Nya wa di ay kamatuoran. Paminawan ninyo sa hearing. Naman na, nindot naman paminawon kay na may cross examination. Mailhan man na nimong nagtugas tinuod kay yano mang mo istorya pero kana magkanga-kanga. Klaro kayo. Mao na suportahan nato ang nagsunod sa Ginoo. Di ta mo suporta sa nagsunod sa yawa. Kanang magsigi og gukod sa iyang mga kaatbang sa politika. Kanang magsigig paningkamot nga mapriso gyud bisan iyang kapwa senador. Mura man silang managsuon diha. Mura na igsuon niya matud pa din Kristo, unayon kas imong igsuon pagpapriso. Unayon ka pagpapatay. Mura man nilang igsuon diha sa Senate. Kay elected man na sila tanan nato nga whole Philippines. Kana sang naas Congress, mura sa na sila mga managsuon. Gipangtaktak sa dangilang ubang igsuon. Kanang nagsigig gukod, nagsigig lotos, sigig pangningkamot nga mataktak yun ang ilang kapwa senador, kapwa congressman, kapwa executive departments nga mga personnel, kana sila maoy nagsunod sa yawa. Pero kanang niagwanta sa mga paglutos, niagwanta sa mga papriso, niagwanta lang sa pagdaog-daog, pagbutang-butang, unya ni padayon sa ilang kausa sa pagpangita sa kamatuoran about aning corruption, about aning flood control, about aning mga scam sa PhilHealth, sa education, ug uban pa, kana sila mo'y nagsunod sa Ginoo. Pero magantos gyud. Magantos gyud. Pero ayog kabalaka kay matod pa diri sa unang pagbasa, ako ramong tabangan og muramo og kahoy nga motubo ang inyong gamot mo daghan og manalingsing mo daghan kaayo og mahimo mong matahom nga kahoy og paras nga mamunga og daghan kay mga nindot nga bunga, mga limyon mos kahumot. Duna di ay gasunod nga gitawag og prosperity. Paras nagantos. Amo nang ingos Kristo, mura mo mga karnero nga akong ipadala taliwa sa mga lubo. Ang mga lubo kana laging mga taong yawanon nang kusog kayo bang mo paghot ba? Kusog kay mo daog-daog, mo lutos, nya kusog kayong mo twist ilang balion. Usahay bawgon ang balaod, bending the law or rejecting the law. Kana bitarong unang trial, gitrial nila kanang unsa nang article nga threat, grave threat ni Vice Presidente ngadto kuno sa atong presidente. Ang
akong nabati sa ilarong argumento dito, ang gipresentar sa prosecution, maura kadtong porsyon nga niingon si BP Sara nga naanak ko'y gisabot nga tao nga kung magurgor ko, di gid siya mohonong, iya sang gorgoron ang tulo ka top officials, ang presidente, iyang asawa, ug ang kadtong speaker, former speaker sa Congress. Mao na ilang sigihag balik-balik, diha ra na nga porsyon, pila ra na ka minutes or minutes naman siguro na, few minutes, mga 2 minutes naman siguro na, nga istorya. Pero ang whole context sa kaninga speech nga gi-cover og media, nga perti ng sukuan ni BP Sara tungod sa nahitabo atong iyang chief of staff, hapit pa siya dakdaki dito sa katong may ambulance nga gisakay gid ni, nasakay na gid nila ngadto ang iyang chief of staff, nagalisod na ginhawa, ayo-ayo siya dito, ang pulis pod isira sad niya bisag kita siya gat naa dihang vice presidente, iyang dakdakan may gani kay gisagang sa mga tao, wala na nila giapil. Ang pagkaway respeto ni atong pulis nga gidakdak unta niya ang pultahan sa ambulance, mapiit unta atong vice presidente, wa na nila giapil. Og ang gisulti sad ni BP Sara nga naa sila'y threat nako sa iyang intelligence, naa siya'y threat. So ang una di ay nga ninghatag niyag threat kanang hulga sa iyang kinabuhi, mao kining mga tawhana. Munang niingon si BP Sara sa usa niya katok nga kung ang vice presidente maoy hulgaon, way kaso. Nya kung ang vice presidente maoy hulgaon, naay kaso. Unsa man ko wa ko gi-elect sa mga tao? Pariha man mi, elected man mi sa tao. Unsa man dili ko entitled og protection sa gobyerno? O presidente na hulgaon, hulga sa national security. Unya ang vice presidente kung maunay baharan nga patyon, dili hulga sa national security. So pasabot, gusto sa defense group nga ang konteksto unta mao'y ipresentar. Ang context ba nganong nasulti tos presidente, dili lang ang nasulti. Paragod karon god, moingon ko ninyo, naguol kay kustanan nga gamay raghalin ang ticket. Nya inyo din kong ingnon, tanawas, Father, sige lagi sa pamaligyag ticket, hingwarta ginang parian. Hingwarta, naragi siya nakapokus, kada humili ticket ragyon ng iya. Kada humili ticket. Saan lang iyang humili ticket na lang yun? Pero wa nyo tanawa ang konteksto ng ato ding simbahan, why bell tower? Ang atong arsobispo sa Sugbo ni hangyo nga ang tanang simbahan na agintay arang-arang og nindot nga kampanaryo. Wa ta ana nya shrine ta 163 years na ta. Di mo mauwaw ana. Di ta mauwaw ana. Nda hilom lagi mo. Nya wa tay adoration chapel, mandated kana sa kada parokya, labi na gyud kong shrine. Shrine na ta, wa tay adoration chapel. Ato ng trabahoon. Wa tay klarong public CR nga presentable og accessible, labi na gyud PWD og sa mga senior citizens. Ato kaagi dito, madakdak man ka madugay diha. Ari ka diri, mag-wheelchair ka, makasod na ka. Gakinahanglan ta ana. Nya kana dihang atong atubangan, hazard kay nastanan nga maong building, unya nakaali pagid sa atong simbahan, wa magamit. Gastuan ta na aron himuon nato nga Walk of Apostles, mahimo siyang balaan, nya mo reimpose sa beauty sa atong shrine dinhi. Kay ang atong patron apostolis man, naa dihang iyang mga companions apostles, di ba meaningful kayo? Nya walang gyapon mo mubati ana. Ingnon lang jud ko ninyo nga hingwarta tungod anang sige lang yung hisgot og ticket. Og kining ato mga lingkuranan, gubao na kayo, sooner or later nagi madakdak diha.
Kay malusno na ng inyong gilingkuran, kay giagay ay na. Dugay na. Mga lingkuranan, ato agad ng giripir-ripir karon, lingi argo di mong tupad. Lingi ay na, okay ra na imong gilingkuran. Ay na, okay ra. Oy, mauwaw na taanaw niya, shrine ta dinhi, 163 years, kana ray atong klases lingkuranan, ato sa ning nindot-nindoton. Bisag kana lang usa. Nya punan pa nato, wa ta dinhi klarong social hall. Nya sa shrine kinahanglang dunay pilgrim center, wa tay pilgrim center. Di ba? Napatay kumbinto, gubaon kay gnaw, ato lang nang gimik-up-mik-upan karon, pero gubaon yung kayo na. Tuwo kay nastanan, amo lang sa nang repair-repair ang atop. Pero ang atop ana bitaya na nagmaayo. Ato lang gi-repair-repair. Nya, di tama. Kuan ana, munang ako di ko mohonong sige baligya og ticket. Mo nay context. Dili na para ako. Nya, tanawa pagid ang context. Tanawa akong account. Tanawa akong kinabuhi. Naa ba ko'y gitigom kwarta? Ano ba? Ug maon tanay pangitaon sa atong mga government officials, kining ilarong gipapriso nga si Rodante Marcolita, tinuod ba gid ni siya nga kawatan, plunder man ang kaso, nangawat ba gid ni unsa may konteksto atong wa niya gisulti ang mga ngan sa donors, nga hasta ang donor sa iyang 75 million gipapriso mag-apil. Nya og di ka mo tan-aw sa konteksto, masaag ang atong hustisya. Masaag og mauna ang duwa sa kalibutan karon. Pero di ta mo apil ana. Ako padayon ra jud kog imbitar ninyo, moingon ra jud ko ang mopalit sa raffle ticket malangit. Ang di mo palit bisag naay ikapalit malagmit. Manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan ug kanunay siyang nag-uban kanato. Busa malaumon kitang moingon, Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga mga nangulo sa simbahan, determinado og sa walay kahadlok, magsangyaw sa Diyos ng mensahe, bisan pa man taliwala sa mga pagsupak, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga mga kanasuran o mga katawhan, malingkawas gikan sa mga masalaypong sistema sa pagpanlupig o sa terorismo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nakasinati o mga kalisdanan diha silang kinabuhing minyo, makadawat sa grasya sa paglahutay sa ilang mga panaad, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga gisakit pinaagi sa kahadlok ug kahingawa, mapanalipdan sulod sa ilang katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Chukilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga panigiplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial o laing-laing hinabang o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo nimong Espiritu. Nga sila nga nangamatay, mag-ani sa mga ganti sa ilang mga paghago, dinha sa Diyos nung gingharian, nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Makagagahom nga Dios ug maluluyong Amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return in to be governed by your will, to say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among mga kaigsuonan na nabiktima sa mga pagpanglupig, sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan na ania nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong ginharian, matuman ang
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahum ang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa akong ngalan, kamu magkapundo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamo sa akong gisugo. Magampo kita.
Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Apan mahitabo ra ni kung mudawat sa tas mga panglutos, mga pagantos dinhis kalibutan. So salamat sa ning hatag nato og suporta. Ang atong halin karon sa atong raffle tickets 38,571 na ka tickets. Nya 94 ni ka 994 ani ka one stop challenge atong nadawat katong tag 20,000. So atong pakpakan ang namalit na yani. Salamat kayo. Unya ang atong confirmation karon na kutob karon na ang deadline sa pagpanawat, so hangtod office hours. Ugma dili na ta modawat para mo pa-appeal sa atong confirmation karong July 17. Padayon mo support sa atong social media platforms, labi na ning atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ni 296,000 ka mga subscribers karon. Nya sige lag view, like, share ug subscribe. Dako sa kay gikatabang alang sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong ebanghelyo o sa misa. Nya dako sa gikatabang sa atong parokya kay mo share man sag income ang YouTube ngan hinato. Basta mo view lang mo mga 15 to 30 minutes every day. Nya ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Karon ang ato mga kalihukan magsugod na karong Domingo, atong Triduo Mass, Major Triduo Mass alas 5 sa hapon. Nya mosunod dayon ang motorcade. Niyoon ako katong mukuyog, mga motor, nagmotor og mga kuan, mga sakyanan, andam-andam na mo. Kay motorcade ta human sa alas 5 misa, nya ikalunes alas 6 ang misa nato, July 13 human ni ana natay motorcade. Ini ka July 14 alas 6 gyapon ang misa sa third Triduum, unya naagya po yung motorcade human. Nya ika 15 mao ang atong opening salvo ang misa, wala tay misa dinhi sa alas 6. Adto ang misa dito sa may municipal gym alas 5 sa hapon. Adto dito ang misa. Tingob ta dito. Ang naghandle sa ato mga activities sa daily activities sa pista mao ang LGU. So ila tanan ang ato dinhi spiritual aspect, ila dito civic aspect. At pero nagkuanta, naghiusa ta ni, nagsuportahay. Manang salamat kayo sa atong municipal officers, atong mayor o iyang mga kauban na ning tig-alayon gid sila nato ha, ato ning suportahan. Salamat kayo. Ako sang i-announce din ni kanunay kay part man ni sa atong simbahan ang among project sa Subpilisco, katong cooperative nga among gitukod dito sa San Vicente Ferrer. Ang San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative, ang among Columbare. Nag-pre-selling na takaron ang presyo tag 70,000, 80,000 o 90,000 ang pre-selling price. Muna kinabaratuhan niya mo increase na up to mga 60 to 70% sa labi na gyud kung magsugod na ang atong pagtukod sa maong 6-story building Columbare. So, kung gusto mong maka-avail, barato pa, labi na yun, gusto mong mo-invest, sige, avail na mo karon. Kontakta lang ang atong mga kanini ang admin personnel na sa atong screen. Sila si Raquel Jacobi, Maria Serelina Tan, Shame Odero, Bernardo Jacobi, o si Hinara Laborte. Nasa ilang mga number diha, aron ma-facilitate ang inyong pagpalit. Mapuslanon kay ni sa tibuok na tong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang maayong balita sa atong kaluwasan ipahayag ka karon ngadto sa katawhan atong daygon ng Ama ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimba